Lupe. Hello, Rick at Ana and Maricel. Maricel, thank you very much. Tulong Marisa. Ako rin ay. Salamat, ano sir, sa inyong grasya. Pangatrabaho. O, nakakapag-grasya mo ako. Ako na nang ihatag ng saki. Oh, narito, saki ko ni. Pulis ko ni. Oh, rin nga rin. Yan na. Yan na, oh, kita ni Ana. Mga bata ni Marisa. Oh, yan na. Oh, Santa Claus. thank you. Ala, de. Ala mo de. 500. Juga kalma. 500. Kasi mo dawat ni Kang Martin. Ikaw? Ay, ang kasama ko din uli. Uli ko. Wahey, junior. Ayan na. Tabak na rin. Ayan, Ah. ang nabang dyan. Oh, hoy, Isa lagi kan. Martin. Akin eh, akin. Salamat. Kaya ho. Merry Christmas. Yes. Doon ang kamyana. Oh. Gawa pa. Merry Christmas. Kanang hindi ka na, dili na ka na. Ano ba kayo istorya? Pero malay ko manay kun kami. Umananihan. Hi sir, alipit ajo mi dore. Apa? Nanay ko po ko na Asa gautay? Huwag mo ko'y trabaho. Nay, asa mo gautay? Oh, kanain mo. Thank you. 100. Salamat tay, salamat sa imong Ay, Dorothy, mo tatay. tawad. Salamat. Sir, kanang win. Ikaw kanang gautay. Oh, ining Thank you, Tita Maricel. Thank you, Tito Frank. Salamat sa 500 na imong gihatag diri anaho. Okay, mana. Ay. Merry Christmas, Happy New Year. God bless. Doble na Wala. para